Buntag, mga karonda, naa ta diri sa kapihan sa Santa Cruz. Diin naa ang viral, no, nga Kapilat girl. Ato siyang kumustahon o ato siyang pangutanon kung anong nag-viral siya. Let's go. Nagbabadya ang hangin na nakapalibot sa'kin. Tila merong pahiwatig, ako'y nananabik. Di naman napilitan, kusa na lang naramdaman ang di inaasahang pag-ugnay ng kalawakan. Dito sa paligid umawit-awit, natutulala sa nakakaakit-akit mo. Di natangi, napapangiti mo ang aking puso. Giliw, di mapigil ang puso. Ang damdamin ko, mukhang mapapaamin mo, amin mo. Giliw, nagpapahiwatig na sa'yo. Damdamin ko, napagtanto na gusto kita. Hindi ko alam kung saan ko sisimulan. Binibigyang kulay ang larawan na para bang ikaw ang nag-iisang bituing nagsisilbing buwan na kapiling mo. Sa likod ng mga ulap, ang tayo lamang ang tanging magkakanaan. Ibon sa paligid umawit-awit, natutulala sa nakakaakit-akit mo. Okay, ladies and gentlemen, mga karonda, Miss Kapilat Girl. Ano pangalan mo? Lilibet. Ano asa mo ka, Lilibet? Okay, nun, edad mo? 18 years old. Paki-share sa mo kung kanus-a ka nag-start diri niya. Nag-start na ko dari, sir, kay katong January lang. January. Kanus-a nimo nabantayan nga na trending ka ba? Atong pag-live na ko, sir. Ito yun nga kuan nga ni trending, sir. Atong nga time. Sa man to yung live? Nag-live ko diri sa mong trabaho, sir. Nagkuan na gay nag amo ang naghindot ra mi sa lamisa, sir, mag kuan mi mo kuan kape, maglumping, mo ra gud to, sir, niya. Tingala na lang ko kay daghan tayo og nang bash kay nalagi daw sa Kapilat nagtrabaho. So tanaw nimo nganong nag-viral tong kuan bet live nimo? Pamilya na ko, sir, kay kanang 60 ra man pud kanya tamatay. Pila ang imong followers atong nagsugod nga nag-trending ang inyong Facebook live ug karon paspas ba ang pagsaka sa mga followers nimo sa Facebook? 40 pa lang ko, sir. Karon, 20K na siya karon, sir. Karon karon 4K, karon 20K. K. Kaya madungagan pag yun, no? Okay. Kung ikaw ko pangutan-on, Bet, naa man go'y nailahi bitaw nga mga reactions, no, nga trending ka, nay nakasabot, di po nato malikayan nga nay dili. So nay nakasabot, nga ningon, nga trabaho ra man na sila dinha, may man na ilang trabaho. Kasi reaksyon nimo sa mga tao nga nakasabot sa inyong trabaho nga ingon ani na maligya ra mo? Nalipay biya, sir. Kaya nakasabot sila. Unsa gyud ang inyong trabaho din eh? Maklaro ha sa mga tao kay wa ta kabalo sa ilang nasa una-una ba. Unsa gyud trabaho sa mga sama nimo nga nagatinda din eh diri nga kapihan sa Santa Cruz? Ang amo lang yung trabaho diri, sir, kay manghugas na din og plato, ay baso. Manglimpyo sa kanang lamisa, mangihi kung nayugaw. Balik mo lang, sir, balik-balik lang. Pero pag naay mag-inom, dili mi mag table, bawal sa madiri, bawal mi mag take out. As of meaning, naa po day inom diri gawas sa kapihan. So kuan gyud ni siya kanang pahulayanan gyud. Na diri kape, mga chichirya, pakanin, ano pa, mga ilimnon, ana. So, unsang oras magsugod ang duty ninyo? Ang duty na mo diri, sir, kay 7 sa gabi, eh, among out diri kay 7 sa gabi. 7 p.m. to 7 a.m. Kada adlaw gina, walay rest dihay na. Nag-adlaw, sir. Okay, ba kini bitaw mga tao lagi, Bet, na nasuko, di ba? Na yung mga ikaw na ingon, na yung mga nang-bash, na yung mga asawa nga nasuko. Dili lang nako sila i-mind, sir. Dili ako basahon ng ilahang ipang-bash ako kay sakitan man gud ko, sir. Madulot din sa kuha. Dili lang ako ipakita sa ila. Yan, sakitan ko. So ang sekreto nimo, ditma, Dead man lang. nakapokus ka sa katong mga nakasabot nimo. Dito lang ko kapaminaw sa ilaha. So sa may mensahe nimo sa mga wala nakasabot, ikaw na nagsulti nga ang inyong mga trabaho dinhi, manglimpyo, mahugas og baso, pag may mag-inom, walay mag-table, walay take out, walay klaro. So unsay mong mensahe sa katong mali ang ilahang expectation sa inyong work? Ang ako masulti sa akong mga basher dala, padayon lang sa akong pag-bash ninyo sa kuha. Okay, Beth. Last question siguro na ko ni Beth. Kay sa imong social media, ikaw na may mismo nagbutang nga Kapilat Girl. Nganong Kapilat? Unsa man na? Unsa nang Kapilat? Ug ikaw pangutan-on, unsa man ang Kapilat? Ang kapilat, sir, kay kape man ang mga gipaninda diri niya mga bilatan. Okay. Ana di ay naroon na to ni Beth kining kapihan diri nga ginaingon na sa uban nga Kapilat, walay binastos diri. Kung may mga asawa sa ilang mga partner nga diri nagahapit, diri naga relax o nagapangapi, wala sila angay kabalaan. No, kay pure ra gyud ni diri kapihan, mag-inom, walay table, wala po'y take out diri. Mensahe nimo, Bet, sa tanang mga ni suporta, nakita nimo nga nanay mga nagpa-picture sa imuha, naay daghang nag-follow nimo. Thank you dahil sa ka-follow sa ako ang all supporters, followers. Kung dili tungod ninyo, dili ko maabot sa inaani. Sa mga asawa dara, di gid mo angay mabalak ka sa inyong mga bana kay wala man namo lagi giakit inyong mga bana. Okay. Sige. Alright. So, Bet, dawatan ning ginagmay nga pasalamat gikan sa amo ang programang Rondak Bayan sa Radyo Digusenyo o kining Jamaila product gikan po ni Jamaila, no, para sa imo gipahatag niya sa imo. Okay. Shoutout din ako si Ate Hazel. Siya gay na kuan sa ko ang padayon ako ang pag-vlog. Sama po na ako si Cindy. Number 1 supporter na ako, ma'am. Isa pa, Huwag ka to. Shoutout sa akong tanang kauban diri, ma'am, nga butan kaayo nga suporta po sa kuan. Giliw, giliw Liw na pagtanto na gusto kita.